Patay jud kang mama isumbong tika. Pulat ba? Ati ka, gipapalit kag isda. Martilyon to si karon. Balik dire. Yati ka mawa ka. Hoy, kulat! Kulat! Unsa man? Ayaw lagi kayo sumbong ba? Ano bitaw ng laki ka? Kabulong masuko si mama. Ayaw gani gito gano, para di ko makasabal. Bahala jud ka isumbong tika. Gara mo na siya, mura ba unsa? O ngano kato naguyab-uyab ko imong gi kong gisumbong. Alangan, bata pa man ka. O di isumbong ko tika. Bantog ra din nga hurot imong kwarta. Kaya nga naman be. Imong gipanglaki. Ayaw lagi ko isumbong ba? Bahala ka hangtong kwarta naghihatag ni mama be pangpalit og isda. Oh, wala na kay gibayad sa lalaki. Buot-buot mo ka? O asa man be? Wala no. O di ba impas jud kang mama. Ayaw ko isumbong ka. Galambi ra ng white nimo. Kabulong masuko si mama binayad ka ikaw ra baya isa lalaki. Pwede ko lalaki ha. Ilong dia gaya-iya ra ng itlog nimo. Gihatagan kag kwarta imo harang gigasto sa lalaki. Magbuot ka kung ako nagasto. Magbuoton jud ko kay gikan na ka mama. Unya mahurot na imong kwarta mangayo na pug ka mama. Okay, alimiran jud kay ka ba? Malamang kay mangud man kunimo. Mangod sa mong naong. Patay jud kang mama isumbong tika. Pulat ba? Ma! Ma si Kuya God. Nga naman. Ma si Kuya God nagbinayot ng laki. Unsa? Asa may kuya naman ron? Naramaon ni Tago. Gimo sa karagod dire. Ma! Susunod sa naman naong mo. Di ba ging natakang dili magbinayot? Kaya mo papa sundalo. Imo pa yung kwarta ma iyang gibayad sa lalaki. Yati ka, gipapalit kag isda. Martilyon to si karon. Balik dire. Yati ka mawa ka. May gani ka nakatago ko. Agay!